Hapsay ang gipaygaing special election sa Tubaran, Lanao del Sur. Walay 24 oras na human ang eleksyon, giling na proklama ang mga mananaog. Sayron ang atong sayron ng kinatibuk ang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, nakasinati lang og brown out ang Tubaran, Lanao del Sur. 30 minutos human nga opisyal nga gisiradan ang botohan sa gipahigayon nga special elections. Hinungdan nga gitiwas na lang sa Kapitolyo sa Lanao del Sur ang canvassing sa mga election returns. Hinuon na deklara sab ang mga mananaog nga mga kandidato sa lokal nga posisyon. Sayo nga nahuman ang botohan sa tulo ka mga voting centers sa lungsod sa Tubaran, Lanao del Sur sa special elections kagahapon. Unang natapos ang Tangkal Elementary School nga adunay napulo ka mga clustered precincts kung asa gibana-bana ang moabot sa kapin 3,000 ang mga botante. Gihulat gihapon sa Special Board of Election Inspectors nga gilangkuban sa mga pulis ang pag-abot sa alas 7 sa gabi ay formal nga gisara ang mga presinto. Apan wala pay tunga sa oras, human nagsirado ang botohan. Kalit nga nasinati ang brownout sa lugar, hinungdan nga nalangan ang canvassing sa mga boto. Pakyasab nga makatransmit sa election returns ang upat ka mga VCMs nga gikan sa voting center sa Buribid ug Tubaran proper. Hinungdan nga gidala na lang kini didto sa Lanao del Sur Provincial Capital aron dito na lang ipadayon ang canvassing sa mga boto. Alas 5 sa buntag na natapos ang pag-ihap sa mga boto alang sa 12 ka mga barangays sa lungsod sa Tubaran, Lanao del Sur. Naproklamang midaog pagkamayor si incumbent Mayor Kalidyasan Papandayan, anak ni former Lanao del Sur 2nd District Congressman Mauyag Papandayan Jr. ug pagka-vice mayor si Tongko Aksara Mudyaba. Lakipsab nga giproklama ang 8 ka mga municipal councilors nga midaog sa lungsod. Nangyari na nag-eleksyon kami ng patas nitong kagabi sa tulong ng AFP and with PNP and syempre sa COMELEC. And with your help, the media, nakita nyo naman po na I think nakita nyo naman po yung resulta. So hayaan na lang po natin na yun na yung sumagot sa lahat ng mga katanungan ninyo. Sumala kay Brigadier General Jose Maria Cuerpo, ang commander sa 103rd Brigade sa Philippine Army, nga bisan may mga aberyang na tigayon, generally peaceful ang kinatibuk ang special election sa lungsod. Gideklara ang failure of election sa lungsod niadtong Mayo 9, gumikan sa kagubot. Siguro ma-attribute nato ni sa cooperation pod no ng mga tao who really aspire and who really wants to vote peacefully na and plus yung presence din ng atong security forces, enough security forces na nakapwesto dito sa mga lugar nga asa gipadayon ang special elections. Sara, panawagan karon sa kapulisan o kasundaluhan ngadto sa mga mananaog nga kandidato nga ipabilin ang kahapsay ug kalinaw sa ilang mga lugar aron sab nga matagamtaman sa ilang mga botante ang tiunay nga kadaugan pinaagi sa kalambuan sa ilang mga lugar. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap.